Mananggi ta kay pero natay ika kuan sa tungit pahunan. Kaya sobra ni ato di palit sa dan bugas. Dayon na lang makakwanta, makapunan ta dito ba na dito ta kanang panon. Di maring kay madaot ang imong magtitil. Yung ma Sa maring kay magtitil sa ito lang. Mag-selfie sa tamaring ating maring. Maring. Moting maring. Smile. ana. Magdiwas na tag sang gimarin kay Init kaayo. init ka sa tanan paling kali mayroon ni plus sayo pa abot sa kuan ba ini. Tiwas ka ani kita ka pila ka tudling. Sama na, oy, kalayo ba kayo ni? Uy, sibog diri ba, sibog diri. Ako bayad. Bayad simo, layo ka saan, kalagot. Arti. Namutang ko sa mong panit ba, masunog ko. Kalagot yung tanan ni. Ibayad-bayad sa imo, dili ka magkuha na. Sabi kayo lang, sa brogili, paano ito buhaya? Ay, buhay. No, brog kamin. Sanggin na. Dagan kag yaw-yaw ayo, di mong kita katagaan sa imong bayad nun karon. Ano sangki-sangki mga karon? Mananggi na lang ko daan kay paniguro na lang ba. Ano ba yung ginamay? Nanggi, payong. Madaot ang panit. Namutang ko itong para puti, masunog ko. Panit sa buaya. Kahila. Haba ra ko din nimo eh. Hinawayan ka nimong ipon no, kulang-kulang mga buwanga pa. Sige. Kaning kamot ko pare, mananggian ko pare kay daog-daogon ko sa akong asawa. Nya kana akong asawa. Kalagot kayo kay do kayo. Kuan manggod. Katingalaw ko ba nagmahay-mahay ko siya kay katingalaw ko pag-uli ako sa balay. Di ba panalag sa mo kumakuli sa balay undak kay sayo sa sala ko niya pakatulog. Nakasulog sa mong kwarto pare. Nakita dago kay nga brief. Dago kay nga brief nagsigadudag ko gabinuang skruda piyesa ko pare manigura gyud panagi. Sa ibog dire kinainitan ang til ginuukos ko kay mo ka ito lang kami. May brief tayo mo ko. Kapag kita udaw kay nga brief nya ako baya. Dili tayo mo re. Dili ako ay. Sure, makitang di mo kay wa may kay brepod. Di walay brief. Oy, pare matuog ka sa tinud lang ha. Tulo ka po akong brief, tulo na ka po akong brief, mga tsada pa gina akong mga brief. Dato oy. Oh, wala pa na siya yung mga Naka-brief bay. wala pa na siya na lost trade sa ko yung mga garter ana eh. Lagi. Kay bay, dato kay bay. Sino ba mainitan ko dira sa baka na nga. Ganun niyo. Apoy kayo. Oy maring. La, napala di bukit ka maring. Kana nakaapod na pud na siya tong buwan nga. Di man ay ayahang kuan diri. Tudling. Mana nakalapat na siya diri. Ay ano na makadihang amo nga may tudling dire. Amo man nga tapok diri. Ngano natapok man kadiha? Ganun kay ako man tapok dira god. Ganun naman mo diya. Kauna dire. Una diri, ulahi na magkugkay ka. Naman ni itong alagagi. Ito na ko sa akin. Ako pang dire. Lagi ni ako man guni. Amo ani. Dili na pwede bukit. Dili Kay pwede. ano, mangilo ka sa buwan nga. Sora man dito imong ano. Sige mo ka na. Ito kay ko kasi kauna dire. Ako may nagkita dire ginaw. Ang kami di ayo sa kanya, wala di minagisaan eh. After man minagisaan, daghan nagkay mong tapo ko. Bigdo man ko magsugo dito sa bigas magsugo bigdo. Nadi wala ka muna lang nga. Kay ko nila mga nagsasabi ni Agi, ang nagkuhan. Bahala mo diya, sumusugot. Bahala mo diya. Hoy, bukit. Gusto mo na. Ano ba naman ka namin sa sako? Na amo man ang sinanggian. Amo man ang ikuan kalutoy. Gusto mo ka kalutoy nga imo nang ibango ang lugmay sa mo. Mao man guni. Sila. Mao man guni akong silanggian dito ginaw. Eh, dapat bahino na nato. Gikuha ginang mga kuha gali daghan makay ko Anong dagan man kay nang imong banulod din na gamay na magimong sinanggian. Daghan Oh, wala di mabilis sa mo. Kamay na lang kayo ni. Bahala mo Kamay na lang kayo na. May bahin. Dali na bay, dali na. Isaw na ni mo yung ginabit-biton. Di mo sugutan na ba? Ay, isumbong ka lang kutan. Isumbong. Di mo ko nusig kawat na ko ni wala man. Kung kinsay nagsanggi, siya'y tagya sa mais sa buwang ka diya. Kung sambi ka na, Wala pa pre. Gusto ka na. Tagya dira. Sige, isumbong ko niyo kay pangsumbong tapos mong duwa nga. Sige ra man mugtong itis dalan no. Ay, bahala mo diya. Oh, sama na. Maring, ako ang ito guys. Oh, ato yan. Sige, pwede na rin. Ato bitong kuha ng motoray. Nana, kasi po si Bukit karon.
amaw, nila amaw, pero anda mo lingaw, Bukid Cordapia, Tantanog Teryo, Sibon Sayok, Sirando, Sipat, Yun Kaayo, di kulang kayo, among tatay tulyo, among sikat kabayan, Dingan lang na Mugdino, artista nila, tawag ka na mo, ang tawag ka na mo, ingon nila amaw, pero anda mo lingaw,